and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. What's the problema di mo, ha? Don't tell me, ha? Oh, no. Ayaw kung igna nga silari ang buot pong ipasabot ka may laing babae, Hennessy. Oh, iya. Nilak ka? Unsay akong buhaton, tita. Unsa? Gisultihan ta ka sa solusyon sa maong problema, Hennessy. Hipusa ang sibisan kinsa nga makababag sa imong kalipay. Tita, I can't. Ayaw paghilak. It makes you weak. Ayaw gyud pagpakita og kahuyang. Cause they will hit that soft spot of yours. Tita, I love Larry so much. Kod mao. Ayaw tuguti ang sibisan kinsa nga mo ilog niya gikan nimo. Ikaw ang una. Ikaw ang angay niyang pakaslan. O ikaw ang akong gusto alang sa akong anak. Tita. Ma! I said don't cry! I'm sorry. I'm sorry nga nakurat ka. It's just that... gikasilakan yun kaayo na ko ang mga tao nga mangingilog. They don't deserve to live. Tita. Kinsa ang maong babae? Wa pa ko makaila, tita. Pwes ilha ang babae nga buot mo ilog sa imong kalipay. Kung dili ka man makahimo sa kung gitudlo nimo, let me do the rest for you. Tita Divine. All you need to do is know the girl. Give me her name. Then keep your worries inside your pocket. Okay? Okay? Tita. Wa ka pamutubag. Okay? Okay. Good girl. Now lend me your ears. Now I suddenly remember nga may sayop di ay ko sa sugod sa kong monologue. My gosh. It must be the years nga wa ko na kini ma-practice. Oh. You! You and you! Why are you looking at me? Because I'm a bad girl? Huh. I am good for nothing. Kana maog yun, kana ang sugod yun sa maong monologue. Kana! Tita Divine. Oh, I just love this piece. I was so afraid. Uy, Abi ko, di ka na siya mapakita na ko din eh. Jason. Hug me back, baby. Oh. Your warm just comforts me. Gilumay ko naman, oh. Shh. Ikaw na gid na. Of course. Ako gini. Ikaw na gid si Jason. Kay mi balik ng imong kahambugiro. What? Nangutala lang ang bugiro na. Hilasan ka gid no? Lumay gyud. Di pwedeng nadagit ka sa kong kagwapa. Maybe. And maybe not. Unsa? Dili ang imong kagwapa ako nagustuhan nimo. It's you. Ikaw mismo ang imong kinatibukan. I love everything about you, Nene. Uy, Jason, ni ata sa opisina. Anong di ay? Ako ni opisina. Way magbuot bisan unsa pa akong buhaton din eh. Adi ay, unyag mo kalit og sud dinhi. May mo kalit og sud unya makita ta nga ingon iti atong porma. Hugot ka nakagakos na ko diha. Unsa man naman lang ani ha, mister? Jason. No worries. Boy Scout ni.
gilak na komportahan. Aron makahimo ko anytime. Og milagro nimo. Unsa? Ngapa ka? Diyan kong bawa sa'yo. Ay, hoy, Jason, gialsa mo ko. Ibutang ko pa. Asa ko nimo dad? Ay, ibutang ko pa. Ibabaw sa labisa. Unsa? May kaong ka na ba? Oh, syempre. Ako pa. Ikaw na ako ipamahaw. Hoy, I will satisfy my cravings. Nalakangan ba ko nimo the last time nga naguban ta? wa ko mainumdum. I think nalakangan ko nimo. Kay matod nila kon, malakangan ko nimo ang amahan si imong gisabak. Kini kuno mo mga ug murag musugod akong tuo sa mga patuo-tuo. Cause I'm having cravings now, baby. Hoy. Hoy. I want to Jason. eat you. Jason. Love. Jason. Oh, shut. Jason. Jason, may nanukpo. Kasag di, isi ko. Jason pa. Gusto na. Gusto na. You're depriving me. Deprive ng naong ni mo. Tarungan ni mo buhok. Gusto na lagi pa. Doon kayo mong naong kong naong. Natural. Nagtarong ka pa sa imong buhok. Kisya nagkumuta. Ako. Nga naman? Hala nung ipapangutana pa. Is it good? Bastos. Ay, ay, ay. Nanuktok nag-usap. Tingalik importante. Hennessy. Hi. Hi. It's good nga wa pa din mo makabiya. Maayo ra gyud di ay nga misunod ko dayon. Hey, Hennessy? Biya ka? Hello, babe. I was worried nga basig dili ka magkakaon sa imong kabisi. And so, dali kong miapas mo din Look, oh, gidadaan ta ka sa imong paboritong sabaw. At least, makahigop man lang ka bisan gamay. It's still hot. Lily, paliw ko kutsara. Okay, ma'am. Ayun na. But babe, Busog na ko. Mikaon na ko. diin. Kanusa? Dini. Mikaon ka na? Pero, wakay ko masatisfy kay naputol akong pagkaon kagnina. But, that was enough. But your effort is really appreciated. Uwahin na di ay ko. Well, anyway, dili pa man kini maon sa unya. Come, baby. Tarungon ta ng imong buhok, be. Ngano bang nabali man kining imong hinapay? Ha? Sa tuo ang imong hinapay, di ba? Nganong nabali man ni sa ba? For a change. I see. It's okay to change your style as long as you will not have a change of heart. Hennessy. Mas gusto ko paghihapon ang hinapay nimo sa tuo. I think, kini mas bagay ni nimo. Kana, there you go. See? Di ba mas bagay nimo? You look more handsome. Excuse na, Hennessy. Musudo na ako sa siyara. Okay, take your time. Lily, Yes, ma'am. matod ko, Hennessy na lang. Kahigala na ta, dili ba? Pero ni ata sa opisina. It's okay. Di ata sud sa opisina. May favor unta ko nga pangayoon nimo. Ha? Unsa na? It's a woman's instinct nga masayod ka nga may laing gikabuangan ang imong ginikugma. Ha? And it's hurting me. And so, as a friend, ug sekretarya ni Larry, magka-open man gid mo kanunay. Mahimo bang makisayod ka? Konsekensa ka ng papay nga gikabuangan ni Larry karon? Ha?
Gusto kong masayod kung si kinsa siya. Unsa siya. If she's better than me, hinungdan nga nagluib sila rin ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!